Mipagawas og resolusyon ng Barangay Sirao ning Dakbayan sa Sugbo nga nag-awhag sa local school board nga dili napabalikon sa serbisyo ang daycare supervisor nga nagtantrum atol sa moving up ceremony ug gipakauwawan ang mga maestra at ubangan sa mga bata. Ano ang report ni Alan Domingo? Sa unang higayon, nagpa-interview sa Balita Misdag ang duha ka magtutudlo sa daycare sa Barangay Sirao sa Cebu City, silang Grace Solano o Shirley Mabini. Matod pa, dili matukib ang kauwaw o kasakit nga ilang gibati niadtong March 24 human gikasab-an sa ilang supervisor ato sa moving up ceremony at tubangan sa mga bata ug mga ginikanan. Isog kay siya, sir. Kuhaa ang ECCD checklist. Oh, ma'am, maluwi ka, ma'am. Ang mga bata, ma'am, naglinya na, ma'am, para sa doxology. Kuhaa ang ECCD checklist or walk out ko. Grabe, jud niya ka isog, sir. Nganlan man ko ni atog niyag ka ng fresh graduate man ka. Saman ka ng asa gibutay mong utok. Wala daw ko'y utok. Ingnan ko niya na, sir. Then, dili siya ka ng baka yun, sir. Kay na may parent yun sa atubangan, sir. And then, nanihawak ko, sir. Kay naman ko'y seizure, sir. Ka nang magkurug-kurug ko ba. Nga, makita man sa kanang video, sir. Nga nanihawak ko. Tas akong kamot nga kaning left. Kay nag-aana sa akong luha, sir. Gipasabot usab nila nga dili dayon sila makareply sa group chat sa supervisor nga unang gipasangil kanila tungod kay hinay o walay signal sa ilang dapit nga kinahanglan pa silang moadto og laing dapit aron makasagap og signal. Kanunay matod pa kining masinati silang labaw busa nagkahukom si Grace nga mo resign na lang. Nakasakit sa akong part, sir, kay kani nga years in service na ako na padong 16 na nahug sa walay kanang sakit nga kaagi, sir, ba nga ingana na napakauwawan. Sakit kaayo sa akong part, sir. Sakit sa akong pamilya po. Bisan gani, sir, ang sympathy sa tao pa kay naana mo, sir, thankful kay mi, sir, but kanang uwaw jud kay sir kay naman gud sa barangay namo ba. Nya karon para ba ko nagawas-gawas. Buot lang mapanalipdan sa Sirao Barangay Council ang ilang mga daycare workers ug labaw sa tanan ang mga bata gikan sa gihulagway nilang pag-abusar sa gahom sa supervisor busa nagpagawa sila og resolusyon nga dili na ipabalik sa serbisyo ang supervisor. Mato ni Kapitan Felix Limutan nga nasakitan ang tibuok Sirao sa wala pagrespeto sa supervisor sa ilang mga mulupyo ilabi na sa kabataan nga natruma sa nasaksihan nilang pagpakauaw sa supervisor ngadto sa duha ka mga maestra o child development workers. Ang ako lang na kuanan niya nga, ma'am, katong imong gibuhat, ma'am. Kung mahimo, ayaw lang yung taon tugos ba, ma'am? Sa yun ini, gipadayag sa Pangulo sa DSWS nga dili na ipadayon ang serbisyo sa supervisor nga usa ka job order. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.